Wala nakaikyas sa mga nagpakabanang katawhan ang mga baboy nga gisulayan sa pagpasulod sa dakbayan gamit ang mga hilit nga lugar sa barangay Tinagakan. Gikumpirma ni Kapitan Jopri Salanyo nga nakaabot pa og pila ka kilometro ang paggukod sa close ban nga gisakyan ay na corner sa bukid nga bahin sa Purok 15. Gumikan sa pagkamainabtikon sa katawhan, nagpasalamat ang kapitan tungod nga nagbunga ang ilang mga ginapahigayon nga koordinasyon sa mga purok opisyal. Sabi mo siguro nila kasi siyempre murag tanaw ninyo ang sitwasyon ng lugar ni karon murag tago ba no? So wala na nakabalo nga kay bisan katong mga tao na nasa palibot po ni tudlo sa nga diha sir nidagan gyud diha ginidagan. So at least nakita po nato ang cooperation sa tao sa community no. So na dito gumikan sa maong panghitabo nagapahimangno ang kapitan ngadto sa mga gustong mopalusot og mga baboy nga dili na lang mosulay tungod nga daghan na ang nagapakabana sa ilang barangay. Yes, ako nauna nagpasalamat ko sa katauhan nga kung managing epektibo ang atong pagpahibalo sa ilahang ingani ang kung mga nabuhi ta og tabla ba nga dili ta mingon nga makapaperwisyo ta sa atong isig ka tawo ilabi na gid sa pagpangabuhi po sa atong isig ka tawo kay dungan sa pagkaharang sa mga baboy wala usab na kaikyas ang chicharon nga gisakay sa multicab. Gihingusgan sa tag-iya nga siya ang wala nasayod nga ginadili ang pagdala niini sa dakbayan. Gi-confiscate man kay tungod aning si Charon. Wala din ka kabalo nga bawal din magdala si Charon. Wala pud kay pag kumpra na ko ani wala man pud to ingon nga og wala pud ko kabalo kay first time man pud ko ni nagkuan og si Charon. Asa gikan? Nagbaligya sa Davao. Kahibaluan nga kaniadtong nakalabay nga adlaw lang, pila sa mga residente sa Tinagakan ang nagpasibaw sa ilang mulo nga may mga baboy nga ginapalusot sa maong barangay, hinungdan nga gipaalerto sa kapitan ang mga sakop niini kalabot sa maong reklamo. In the heart of changing lives, kini si Brigada Danny Case sa Brigada News Gensan. Brigada News.